kinabuhi. Bago ba sila niya ka hinumdum ng kani Ginoo, ng kani Ginoo na iya sa kuan. So, before reminder lang sa tanan, before moabot yung mga circumstances sa kanatong kinabuhi, improve your prayer life. But, prayer is the best way to keep our eyes on Jesus. Amen. So, prayer is the best way to keep our eyes on Jesus. So, mga kanano, the best way, kahit sometimes ang atong mga kinabuhi, magalakaw kita, nawalay, paghiya sa Ginoo, wala natin kahingi ang paghiya sa Ginoo, kapanlaw na Ginoo, mag-pray kita, magpadayon kita. How to keep our eyes on Jesus? Number 2, we need to courageously overcome the attitude of fear. So, kabala ko kitang tanan, dagsang kita kala, amadayin ka nato kahandok sa kinabuhi. Number 1, kahandok mamatay. Kahandok mawala ng sapi. Kahandok mabagsak sa pagskwela. Kahandok ma-fail. No? Kahandok ma-disgrasya. Kung daghan pang klase nga kahandok, o badlaw ng Ginoo, we need to trust Him. So, atong makita din sa verse 24, lagay mo din apan ang sakay na tuan na karon sa taliwala sa dagat, gituyak-tuyak sa mga balon, kaya ang hangin sung-sungon. So, the boat was considerable distance from land. So, sama kini sa ato ang kinabuhi nga kita, wala kita sa ato ang comfort zone. Wala kita sa ato ang comfort zone nga naay higayon ang kalaban sa pag-destroy sa ato ang kinabuhi. So, they were tossed with waves, and the winds were against them. They can't go forward. And pinaka-worst sa tanan is that Christ was not with them. So, aning ka times Jesus tuwa sa mountain, nag-pray, ug ang iyang mga tinud-an, gihabros na sa mga dagkong mga balon ug dagkong ug kusog mga hangin. Tungod sa mga problema, sometimes sa atong kinabuhi, tungod sa problema, di kita makapadayon diha sa Ginoo. Mastambul kita, mabackslide. Pero Jesus walked in the water for watch. They were afraid after seeing Jesus in water. They thought he is a spirit. So sa atong mga kinabuhi, tungod sa kalisdanan nga nato na tagamtaman, nga atong ginaagian. Tungod niya ng mga problema, sometimes di natin ma-recognize ang Ginoo sama sa gibuhat sa mga disciple. So kung atong tunan ang verse, nini nga time, wala nila ma-recognize si Jesus. Ang inyong time na si Jesus yung lakaw sa tubig, tungod na kanya karatol, siguro, kay syempre, kusugay Paul, tungod na kanya karatol, tungod ng kalisdanan na kanilang sa kamtaman, wala nila ma-recognize na si Jesus, na kanilang kalingan, na si Jesus kalingan, nagalakaw sa tubig. So, sama ka na sa itong mga kinabuhi, na sometimes, magapadakit ka sa kalisdanan ng kinabuhi, o piling natin ma-recognize si Jesus. Pero, we can hear the comfort coming from our Lord and Savior in verse 27. Lagay mo nila. Apan diha si Jesus misulti ngadto kanila nga nagaingon, pag malipayon ako kini ug ayaw kalisan. So lang ni Jesus, be of good cheer. Kay ani man gud time sila yawaan na ganung pag-asa, hopeless na sila kay ang ilang isaligan na si Jesus Christ, wa man to sa barko na kanila sakayan. Now ni Jesus, do not be afraid, be of good courage. Do not be affrighted with my appearance. You have nothing to fear. Daw pa ni Jesus, I will deliver you, for it is I, your master, Savior, Redeemer, who can save you. So Jesus comforted his disciple because ano na time, ang mga disciple, grabe ka-weary, nga abi nila wala na yung pag-asa, kay si Jesus wala. Kapan, daw ni Jesus,
ayaw ka mo kahadlok. Kaya mo, iyan ka mayo. So, ingon pa tayo sa Hebrew chapter 13 verse 5. I will never leave thee nor forsake thee. So, the only way to overcome fear is to put our trust in Him. No? Kasi sometimes man God, ang atong trust, wala na ito ginabuild sa Ginoo. Sometimes atong i-build ang atong trust, diyak sa atong kaugalingong skill. Sometimes makahingi ka na, kaya mo ini. Ako nabot ni. No? But keeping our eyes on Jesus means putting our trust in Him. Amen. So, we need to put our trust in Jesus alone, in God alone. Kaya we have nothing. Ang ingon pa si Biblia, ang tanan, dili imposible sa Ginoo. Sama-sama kanta na trust His heart. Sometimes wala kita kasayo. Sometimes dili natin masabot ang bilin ng Ginoo. Sometimes makalaw kita, pasandahan na nila ng Ginoo. Pero lang na, ayaw ka-discourage kay. Lang masang chorus ito na kanta. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you can't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Amen. So, makit ka na nga itong mabuhat sa mga problema nga ito nga natagamsaman sa itong kinabuhi nga. If we can't trace His plan, if we can't understand His plan, we need to trust His heart. Number 3, why we need, how to keep our eyes on Jesus. Number 3, we need to continuously demonstrate the gift of unwavering faith. So, by the way, what is unwavering faith? According to Google, unwavering faith means trusting God with your life more than yourself. Amen. It is putting our faith in Jesus, putting our faith in God without humbling ourselves towards before God. So here we can see in verses 28 to 32 that Peter has a rash request when he asked the Lord to let him walk in the water. So ano nang dulo time? I-confirm na nila na si Jesus kanina. So lang ni Peter, Lord, kung ikaw yan, palihog, pakadto ako, papanawa ako sa buwan, tubig. And the Lord Jesus Christ granted his request, doubtless intending to show him his weakness of his faith, and also, most of all, to demonstrate the greatness of his power. Kaya, sa si Jesus na in Canaan faith, gamay. So, Jesus, sayad na niyan, so iya nga gitugtan si Peter sa paglakaw sa tubig. Peter trusted Jesus as he came down from the ship. But his faith failed when he heard boisterous wind that is so fearful than before, making dreadful noise and causing the sea to hurriedly. He was afraid. So nakapanood ako si Peter, pero tungod kain ka ng focus, balik ka to sa kalisdanan, balik ka to sa boisterous winds, balik ka to sa mga magkalagong na bawal. Awan, hinay, yawai ka na ang focus na to sa Ginoo. Outcome, Peter was sinking. So nagasing si Peter, but he called for help. So sometimes sa ato mga kinabuhi, dili gid malikayan nga kita malubog sa problema. Apan sama ni Peter, nangayo siya tawag niya sa Ginoo. No? So being a fisherman had been used to the sea in John chapter 21 verse 7. So kung ato makita si Peter, usa kay ka skillful nga swimmer. Pero tungod sa kakusog sa dagat,
hapit pa yung malumos. No? So, but because of Peter's little faith, he failed to keep his eyes on Jesus. So, because of his little faith, so, ang iyang focus, nabalhingan to sa mga balon. But Jesus helped him because he called for help. So sa atong kinabuhi, samtang kita nagalakaw din nga kinabuhi, dili kita dili gimanikayan yung mga problema na kanato maagian. Pero lang ang Ginoo, we need to call for help. No? So, is there any time in your life that your eyes focus on your present situation? Naka-experience na ba ikaw ang imo focus na balik dito sa kalisdanan na imong nagian? Your eyes focuses on circumstances. No? Sometimes di ginamaligayan. Sometimes ang atong focus, ang atong trust, ma-wash away tungod ng kanatong mga problema. No? So, to keep our eyes on Jesus, we need to continuously demonstrate the gift of unwavering faith, no matter what the circumstances. So we need to demonstrate the unwavering faith we have. Whether bad or good, we need to put our faith in Christ alone. Amen. No, sometimes ang atong kinabuhi, dili man gyud malikay ng mga problema, but despite nga we need to there's a hope na kitang tanan makalingkawas nga. Remember that whenever we fail, the hand of our Savior will always there to save us and will always give us hope and a chance. So, di naman gimaligay ang temptation sa atong kinabuhi. But remember na ayaw ka discourage. Kaya normal yan sa kanatong kinabuhi. Ang kanatong ng buhaton is to call for help to our Savior. So, I will close this message with this illustration. So, ang isa ka puso, no? Isa ka hard-headed na pagkamutaw. Doon, anya galaw manaan. Ayaw pagkagisian kay malandong. Pero tungod naman ka hard-headed, iagi kihapunan. So, to the point na yaan niya tumba, niya backslide. But, tungod kay yaan, nag-initiate, yung ayaw ng tabang si Tungga, remind ka naan. Yaan, yatabangan. So, sa mga sa ito, kinabuhin no, sa kalibutan, dinigin maligay ang temptation, but we need to call for help with the Lord. So, we need to keep our eyes on Jesus. According pa sa Hebrews 12, to looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and he is set down at the right hand of the throne of God. Amen. So we need to look our eyes on Jesus alone, not dili sa mga situation na naman yan. So, kita. Labi pala ang mga Diyos, salamat kay Lord God sa iyong mga kayo. Karoon Ginoo na kami able makatuon sa iyong mga pulong. Salamat Ginoo sa kinabuhi sa iyong mga tinunan nga nagpakita ka na mo illustration na kami magkakapit yun kapan pinagi sa iyong tapang, pinagi sa mga trust din ang kanimo kami mga magkulaw. Isa po man Lord, as we continue on ka mag-bless sa matagusa ikaw magpadayon, mag-giya sa matagusa sa mataglakaw o sa kami magpadayon Lord God sa mga prayer meeting, ikaw mag-bless Ginoo. Ikaw mag-tubag sa mga alampuanan. Kining tanan at ginatugyan, gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.